So dinhi sa atong ebanghelyo karon sumala ni San Lucas, lain sa ni nga ebanghelyo nga igsoon nga nagpadayag o nagpakita nga dili nato sabton sa literal nga pagsabot ang mga ebanghelyo. Kay og ato ning sabton sa literal nga pagsabot, mula sa makaingon ta nga, may man day manikas. Kay kaning atong nadungog din nga piniyalan nga tikasan, yusik-usikan niya ang bahandi sa iyang agalon, nga piniyalan na gud siya, papahawaon naman ta siya sa iyang agalon. Mga ito nga, nagunauna siya sa magunsa namang langkoy, di man ko makakawat og kanal. Niya, mauwaw masag ko magpakilimos. Mo ni iyang nahunahunaan nga ang tanan utangan sa iyang agalon, iyang paboran. Kung utangan ka gusto gatos, ibutang lang 80 o 50 lang. Nga gibuhat na niya. Aron wala siya trabaho, papawao na siya, adunay utang kabubuton ang mga nakautang sa iyang agalon. O niya, dinhi nadungog pagid nato nga gidayeg siya. Gidayeg siya sa iyang agalon. Matod pa diri. Ingon diri, ang agalon ni aning tikasan nga piniyalan, midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kaya ang mga tao nining kalibutan mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. So, wali mo pasabot, maigsoon nga, so, sa literal, kung ato ni sabtod sa literal, muingon ta, gidayeg man rin gani siya, gidayeg man siya sa iyang galon, okay na rin manikas. Di ba? Masabtan ko ninyo. O literal nga pagsabot, makaingon ta nga okay na rin manikas. Kaya gidayeg ko siya. Sayop na, dili ni siya ang isabton sa literal nga pagsabot. Manay bantayanan maigsoon kay o literal ang atong pagsabot sa mga ebanghelyo, masipyat yun ta, masabot ta. Dini ang ato lang kanon yun ang pinaka punto aning maong ebanghelyo nga kitang tanan gipahinumduman ta, nga kitang tanan mga piniyalan. We are all stewards. Stewards, no? Muna sa English, piniyalan. Wagi ato ani, kining tanan sa Ginoo yun eh. Matod pa, ang usara ka butang nga, maangko na ito nga ato nga wagi magagikan sa Diyos, mao ang akong sala, akong dakong sala. Mao lagi ni ato maigsoon, nga wa magagikan sa Ginoo. Kining tanan gikan yun sa Ginoo. Siya mo'y nagbuhat, siya'y tag-iya. Mo na inig abot sa panahon, mangayo siya og husay. Husayo niya ba? Yun sa manimo. Yun sa manimo pag lumala sa akong gipiyaw kanimo. Bisag di na siya mungutana ko, di ba naman Ginoo ba? Di ba nang Ginoo maigsoon? Ugmay ba nato pagkaduma? May ba nga pagkapinihalan? So, lain siyang pamalandong ani maigsoon ng ebanghelyo nga dili ingon mo atong tikasan, no? Kaning tanan, kay dili man lagi ni ato, mga pinihalan naman ta, so ato ning gamiton sa maayo. No? Kung doon ay nagkinahanglan, atong igsuon, o silingan, o kinsa ba, panahon ni labi na ron, no? Panahon nga magtinabangay, dili mag-iyahay, no? Kaya ang mahitabo, rabag yun, maigsoon, labi naglisod ng panahon,
matawag na ni siya survival of the fittest, no? Mag-iyahay na ta. Puro man tagalisod karon, bahala mo diha, bahala sa kudiri. Muna'y dako nga tentasyon, mag-iyahay na lang, no? Dili na magtinabangay, di na mulantaw sa panginahanglan sa uban. Kaya lagi, kitang tanan, puro man nagkinahanglan. Pila to ka milyon ang way trabaho, gikan atong September, no? Daghang kayo, pila ka milyon good, way trabaho. Ha? Ang uban wa pamangable, mga negosyo, nanirado, tanan. So mo ni nga, tungod sa kalisod, mag-iyahay na lang, survival na lang. So di na mao, no? Kung sa atong ika-tabang, sa ika-tampo, sa atong kaya lagi, sa kanunay, atong hinumduman maigsoon, nga huwag ito atuwa ni, kining tanan, dili ni atuwa. Mga piniyalan lang ta. No? Pati ni atong kinabuhi, di man ni atuwa. No? Ang Ginoo may naghatag ani. Unya doon na yun siya'y purpose. Doon na siya'y katuyuan. No? Nganong gihatagan ta niya nining maong kinabuhi. Para unsa man din itong kinabuhi. Ha? Para ba sa itong kaugalingon? O aron ta makakuan sa uban. So mo na itong pamalandong maigsoon. Nga una, dili ni nga to sabton sa literal ang magsabot kay lagi og literal niya mula tag itudluan ani nga mamintaha, no? Manikas kay giday gud sa agal ang tikasan niyang piniyalan, no? So di ni mao, no? So matud pa diri ang mga tao nining kalibutan mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. So gamiton tani kaning gipiyaw sa Ginoo nato, tarungon nato pagda. Okay, bagi pangayuan niya taniyag husay kung giunsa nato paggamit ang mga butang nga iyang gipiyaw diri kanato. Manindog. Pag-ambos katauhan